Hi. Ah, nanapod. Ning ari ko tungod og alang sa dako na kong gugma diha nimo. Ayaw na lang ta, tinuod ka na atong Tinuod, agi. tinuod na lagi ni. Paminawa sad ba? Mo sige, sige. Day, bisag adto pa ka tumoy sa kawayan. Katkaton ko ikaw, murag iring, murag baksan. Tungod lamang ning akong gugmang dili kapugngan. Murag iring, murag baksan. Tungod lamang ning akong gugmang dili kapugngan. Di ba kikilig ka? Napakinilain? Aw, napod ay lain. Sige, sige, sige. Sipat man ko tan-awon, kiat man kog naong, saba man ko paminawon, pero testingi kog pagkigrelasyon, di ba maglisod kag move on, ha? Awa, gikilig lang. Kilig. Aba ng hair. Ah! Napod ay. Kung gugma nimo, mura og biko. Naay latik pero walay atik. Eh, wow. I love you todo-todo. Walay break, walay kambyo. Kung mabangga sa bato, break na tayo. Break. Ay, break. Uy, wa pa ganit tayo nasugdan gani. Break na dayon. Uy, uy. Pwede wag na kasi sugdan. Usa ta mag-break. Wag giingon nga, if I know na pa lamang, ay never na gayod. Yak. Uy. Di ba? Kundi patungod sa akong amigo no nga si Jason Kasiling. Ha, di ko kahimo ani mga balak nun ba? Ay, dili din na nagikan sa imong kasing-kasing. Ay, di, uy, di, uy. Hinatag ning Jason Kasiling. Nga naman si Jason Kasiling, ha. Tol, kini ang nga balaka. Kaya ang babay makadungog ani, makaigit og makaihi. Mao day, wa man lagi ko kaigit lagi, wa ko kaihi. Hmm? Naglagot noon ko nimo noon kay imo na sad kong gibulog. Gibulig. Si Jason siguro kanang kuan mo namulog. Jason Kasiling ba kanang nagtrabaho na siya sa kanang kanang Saudi America. Ah, kung asa bang karon, ah, naara ko dire. Jason Kasiling. Oh, Jason Kasiling.